The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Peter 2:19-21. For this is commendable, if because of conscience toward God one endures grief, suffering wrongfully. For what credit is it if, when you are beaten for your faults, you take it patiently? But when you do good and suffer for it, if you take it patiently, this is commendable before God. For to this you were called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow his steps. 2 Corinthians 5:8-10. We are confident, yes, well pleased, rather to be absent from the body and to be present with the Lord. Therefore we make it our aim, whether present or absent, to be well-pleasing to him. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to what he has done, whether good or bad. James 5:13. Is anyone among you suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing psalms. Psalm 22:24. For he has not despised nor abhorred the affliction of the afflicted, nor has he hidden his face from him, but when he cried to him, he heard. Psalm 27:14. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Sa di pa kita magkapadayon sa atong tulumanon adlaw-adlaw among pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalagkon. Ana pa ba'y mga sala nga nahibilin kay kining mga sala kun dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa giagda, giawhag kita sa Dios na atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which we call the rebound technique, aron kita may balik ngadto sa atong pagkikabitay sa Dios ug nga kita dumalahon sa Espiritu Santo. Pinagi sa pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala nga dili pa magtotoo ang imong buhaton mao paggamit niya ng imong free will, imong kabubuton aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 nagapahimangno, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa karon magandam ta pinagi sa hilo mga pagampo.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni nilain sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagkamantinumanon sa imong mga saad. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa among tulumanon nga maong pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Busa mo kani among ginatuman adlaw-adlaw pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag aron kini motubo og makakabot sa iyang tumong nga mao ang espirituhanong paghamtong, spiritual maturity where there is capacity for life. Salamat ning among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang mubugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo or fellow believers. Welcome very warmly kaning tanan. Padayon ta sa atong pagtuki, paghisgot, pagtuon niini nga atong pagtulunan nga giuluhan God's pardon, ang kapasayloan sa Dios. Okay. Nasayo na kita sa nahitabo dito sa Garden sa Eden. Okay? Nga kadtong gibuhat sa una natong amahan nga si Adan, kadtong iyang gibuhat, kadtong iyang desisyon, usa ka tinuyo gyud. Tinuyo gyud nga desisyon kadtong gihimong Adan. Now, siya man unta ang sayo og maayo pan iya lang gyud tong gibuhat. Okay? Now, bahin ni Eva, ang asawa ni Adan, nalingla kadto siya ni Satanas. Nga kung buhaton niya kadtong iyang gibuhat, mamahimo kunuhay siyang manggialamon. Wise. Now, ang sunod nga bersikulo, magapatinaw, kung unsa gyud isang putan gipili nga gibuhat ni Adan. Genesis 3:7. Abri ang imong Biblia diha. Genesis 3:7. Nagkanayon kini pagkahuman gyud nila kaon. Excuse me. Naabli ang ilang salabutan og nakita nila nga hubo diha sila. Sa diha gyud sa ilang pagpakasala, mitungha ang pagbati og sandaan diha kanila. They were feeling guilty. Tungod kinasayod naman sila nga nakasupak sila sa Dios. Now, himatik di ragod kini. Ang sala sa tao magabukas o magapadayag kaniya o magapahungaw kaniya to the elements. Roma 5:12 na kanayon niini. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Now, kining bersikulo nagpakita kanato nga si Adan nakabuhat sa unang sala agi og resulta sa desisyon nga iyang gihimo, free will choice, o pagpili sa iyang kabubuton nga pagsupil batok sa Dios. Niadtog yung higayon sa iyang pagpakasala ang hilig o tendency, propensity or hilig niya sa pagbuhat og sala nahimo na karon nga kabahin sa silda sa iyang kalawasan. Now, sabta kina sundag yun ni Mayo. Ang sala ni Adan, sugod niya itong higayuna, gipakuyanap, was passed down ngadto sa tanan niya mga kaliwatan. Apil na ikaw ug ako. Uban sa sala ni Adan, mitungha na karon ang espiritual nga kamatayon, spiritual death, nga mao ang pagkahimulag sa tao gikan sa Dios.
o gumikan niadto tungod sa gipili nga pagbuhat ug sala ni Adan, kitang tanan nga katawhan gideklarar na nga buhay pisikal apan patay spiritual. Ug mao nga bisag unsa ka himos o ka-cute sa mga gagmayng bata, kitang tanan patay spiritual ug nahimula gikan sa Dios. Busa, sa di pa kita makaangkon og relasyon ngadto sa Dios, gikinahanglan una ang atong pagpakatao pag-usab. Dili sa pisikal kundi dili sa spiritual. Kining mao nga pagkatao pag-usab, mahitabo lamang kini kanato pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoo Kristo ingon nga atong Ginoo manluluwas. Paminaw. Samtang ang atong pagkatao pag-usab nagadala kanato sa pagpanag-iya og relasyon ngadto sa Dios. Ang atong pagkatao pag-usab, or being born again, wa kini makatangtang sa kinaiyang pagkasasala nga atong napanunod gikan ni Adan. Wala. Na nagpabilin sa tanang silda sa atong kalawasan. Wa gani kini makatangtang sa atong kabubuton ang tagpili, the choice maker nga nagahatag kaniya og suliran. Mao kini hinungdan nga kitang mga Kristohanon, we believers, mubati usahay nga naay duha ka klaseng tao dinhi kanato. Sa dihang makasa kita, sala ba sa nauna, sala ba sa dila o sa buhat, ang atong kinayang makasasala mao'y mudumala sa atong kinabuhi. Mubati ta og pagkasadan og pagkauwaw sa atong kaugalingon. Apan sa dihang dumalahon o ang mudumala kanato mao ang Espiritu Santo, natural. Wa kita'y gihuptang sala og bation ta ang kalinaw og kalipay. Gusto? Now, si Apostol Pablo naghisgot bahin sa iyang kinayang makasasala tiyas libro ngadto sa mga taga-Roma nga nagkanayon nining musunod. Versikulo 18. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga aniya kanako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Versikulo 19. Dili ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko ino ng dautan nga dili ko buot buhaton. Versikulo 20. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako mao'y nagbuhat niini kung dili ang sala nga niya kanako. Ang buot pasabot niya ang kinayang makasasala. Now, mo bitaw ni akong giingon nimo nga. Mo ni giingon ni Pablo, kung imo yung susihon kanang iyang gisulti. Si Pablo nagaingon, di ko kasabot. Kadtong buot na akong buhaton, di ko kabuhat. O kadtong dili ko buot, mubuhat, maunoy akong buhaton. You see? Now si Pablo dinha niya ng kinayang makasasala, sama kanatong tanan. Ikaw adunay niya na. Ako na nag-iyapod ug maong kinayang makasasala. Kitang tanan nga mga katawhan. Pananaw-tanaw sa imong palibot. Ug sabta ang matag usa ka tawo nga imo makita dining kalibutan na nag-iya og kinayang makasasala. Makatabang nimo ning kahimtanga sa pagsabot kung nganong dunay mga tao nga mabangis og mga tampalasan. Kining maong kinaiyang makasasala nga kung tugutan ta kini sa pagduha nato, mao kini makaingon sa pagguba sa atong kaugalingong sabta gyud na. It devastates ourselves. So, unsa man nato sa pagkontrolar o pagpugong ning maong kinayang makasasala? Well, ato kining mapugnan o makontrolar
pinagi sa atong paggamit sa atong kabubuton, paghimo og mga maayo og hustong mga pagpili. Inunta mga good choices. Now, adto ta karon sa paghisgot bahin sa imong kabubuton o kagawasan sa pagpili, your volition or free will. Now, paminaw gyud ni ang tanang tao na ay gitawag og kabubuton o kagawasan sa pagpili. Gusto? We have free will. Kining mao nga kabubuton naghatag kanimo sa kagawasan sa paghimo nimo og kapilian sa kinabuhi. Busa, gawas nun ka sa paghimo og imong kaugalingong pagpili. Gusto? Now, kining gisgutan ta nga kabubuton, kabahin kini sa imong pagkatao nga magahimo og mga desisyon sa matag adlaw nimo nga pagkinabuhi. Of course, di ba ako ang ginan? All of life is decision making. Nabisan pa man gani ubo sa mga kahimtang sa pagkaulipon, anaa kagihapoy kagawasan sa pagunahuna o sa paghimo nimo mga desisyon. Ang imong kabubuton, your free will, makapili og unsang istasyon sa radyo ang buot nimong paminahon. Unsang tulumanon sa telebisyon ang buot nimong tanahon. Kung unsang pagkaon ang buot nimong kanon. Kita nimo? Mahimo nimo sa pagsunod sa mga balaod o pagsupak niini. Magkapili ka sa pagdumot og tao, makapili pug ka sa pagpasaylog og tao. Bisan pag mabilanggo ka, unya mawa ang pipila nimo ka mga kagawasan, ana gihapon ka ng imong kabubuton nga magpabilin nga buhi diha kanimo. Kanang imong kabubuton mao ang magapahimo nimo og desisyon sa pagbuhat o pagunahuna sa buot nimong himuon. Now, paminaw. Kung mopili ka ng imong kabubuton sa pagsunod o pagsugot sa mga tentasyon nga gitukmod gikas kinaya makasasala nga nagahimo nan, ikaw sama ni Adan, nagasupil ka sa Dios. Apan, di gulunta ka kinahanglang mubuhat niya na. Ana lagi kay kapilian. O ang kinabuhi, nagaagad lamang niya ng imong ipili. Di man ni kining maong prinsipyo. Here is a principle. Ang mga daotang desisyon magalimite sa umaabot mo nga kapilian. Bad decisions limit future options. Busa, ani ang angay mong pagamatngunan. Himatik di ang paagi nga imong mailan, imong makontrolar, og mapugngan kining matawag tag mangtas nga niya sa sulod nato. Pinaagi ning pipila ka mga butang nga atong pagamatngunan. Sugdan ta ang paghimog mga maayong desisyon. Now, hisgutan na to ang pag-ila, unsay sala. Recognizing sin. Now, sa higayon, makita makasala. Anara sa usagyod nining matang nga mao kining mosunod. Gikan sa itong una-una, gitawag ni sa in English mental attitude sin o sala ba sa dila, sins of the tongue o sala sa buhat, overt sin. Kining mga sala, dili man noon makapatangtang sa atong kaluwasan tungod kay gibayra naman ni Ginoong Jesucristo ang atong utang sa sala. Apan kining mga sala nga atong gisgutan, maoy makapatangtang sa atong pakikambitay sa Dios. Our fellowship with God can be broken because of those sins. Kung bahin ganis mga sala una, kini nagalakip sa mga sala sama sa kabalaka, pagdumot, kasina, kalagot, o kahadlok. Ni mga sala na sa una-una. Ang mga sala sa dila, pamakak,
pagpangdaot sa uban, pagpanglibak, pagpanaway, uban pa mga sala sa unsay atong mabungat sa atong baba. Mao nay sins of the tongue. Ug bahin sa overt sins, sala nga makita, pagpangawat, pagpatay, pagpanghasi, pagpanapaw, o uban pa mga sala nga gihisgutan diya sa Biblia. Mahimos mga Kristohanon nga dili kining mga sala anaron sa pagbuhat. Apan mabuhat gyud nato kini mga sala kun magpadaog kita nila. Gusto? Now, karon ang atong paggamit sa kabubuton, ang kini makasasala batok sa Espiritu Santo. Kaya na may kanang panagbangi. Ang Espiritu Santo nagahuwat lang nga imong tugutan nga mo dumala nimo, o bahis kini makasasala, pursigido gini, init ko kayo, nagsikan-sikan gini nga mudumala nimo. So na ay panagbangi tali sa Espiritu Santo ug sa kinaya makasasala. Now, okay. Ang matag Kristohanon gipuy-an sa Espiritu Santo. Sa higayon gyud sa iyang pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga iyang manuluwas. Tuod man ang Espiritu Santo mao ikatulong sakop sa Balaang Trinidad, the third member of the Godhead. Ang iyang katungdanan ngadto sa kinabuhi sa magtutuo mao ang pagtabang o pagpanagawi uban sa magtutuo sud sa panahon sa pagkinabuhi sa magtutuo dinhi sa yuta. Episo 1:13 nagkanayon. Ug mao usab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyo og kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinagis paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Kana lamang nga paghatag sa Dios kanato sa iyang Balaang Espiritu, garantiya na kana niya nga ana kita'y kinabuhing walay katapusan. Wala mang magapuyo ang Espiritu Santo dinhi kanato kundi kimanduan kita nga ato siyang padumalahon sa atong mga kinabuhi. Ang Biblia tatawag yung nagaila sa away o gubat na nagakaitabo dinhi sa atong sulod. Ang Espiritu Santo batok sa kiniyang makasasala. Usa niini nila mo'y magadumala. Okay? Now, abrihi imong Biblia diha sa Galacia 5:16. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Versikulo 17. Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu, supak sa lawas ng kaibog. So, nagkasumpaki kining duha. Musa dili ka mo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Therefore, ang dakong pangutana nga imong angayng tubagon mo kini. Kinsaman ang mga dumala sa pasundayag. Who is going to run the show? Karon nga, usa na ikaw ka Kristohanon. Kung imong tugutan ang imong kinaya makasasala nga mo imong dumala sa imong kinabuhi, kanunay ka lang makasa, apan kung ang imong tugutan mao ang Espiritu Santo nga mao ay magadumala kanimo, imong masumpo o masanta ang paglihok diha kanimo kanang kinaya magasasala. Okay? Now, paminaw. Sa higayon nga ikaw makasala, imong gigamit ka ng imong kaubuton aron ka makahimog desisyon nga imong hatagag laing higayon ang imong kinaya makasasala
sa pagdumala kanimo. Gusto? Ang 1 Tesalonica 5:19 nagkanayon. Ayaw paw nga ang Espiritu sa Dios. Quench not the Spirit of God. Now, kini nagpasabot nga imong gipawong ang gahom sa Espiritu Santo. You shut off the Holy Spirit's power. Imong gipugnan o imong gipugnan ang pagdagayday niya. Ambot pasabot niya na. Klaro nga ang tumasabtan nga Espiritu Santo ang Espiritu Santo wa malipay nga imo siyang gihikling sa pagdumala kanimo. Hinunua imo karong gitugutan ang kiniyang makasasala pagdumala sa imong kinabuhi. It's a matter of choice. Now, ang Biblia nagapasidahan kanato sa dili pagbuhat sa ingon. Ug ato kining mabasa diha sa Roma 6:12 nga nag-ingon og busa ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon aron dili na kamo maldaog sa inyong kailibgon. Apan suma sa atong paghisgot bahin ini sa di padugay ang Biblia tataw nga nagapadayag nga bisan tuod nga luwas na kita makasala pamangyuta matag karon ug unya ug mutugot pamanta sa kiniyang makasasala nga mo'y mudumala sa atong kinabuhi. Nan unsa man gyud ang tang buhaton bahin ini? What should we do? Alaw na bagyud tang pagkapakyas nga muwa na hinuon ng Espiritu Santo kung mao kini nga atong kahimtang? Dili oy. Dili. Anay pagi nga gisangkap kanato sa Dios nga gilatid og mabasa ta diha sa Biblia diha mismo sa 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 9. John 1 verse 9. Gitawag kini sa terminolohiya og rebound. Kung mao kini ang akong nailan bahin ini. 1 John 1:9. Ang paggamit sa rebound aron sa pagpahibalik sa Espiritu Santo sa pagdumala kanato. Now, bisan tuod nga gidawat, gituhuan ko na si Ginoong Jesucristo ingon nga akong manluluwas. Nagakadaiya pa kanako ang akong mga batasan. Kinaiya nga dinapa sa wa pa ko maluwas. O ginabuhat ko pa kini mga butang nga matag karon ug unya. Mura ba ning mga butang nga akong gisinati parehos imo sa mga gisinati. Ana ako'y mga higala nga mga relihiyoso og mga matarong silang kaugalingon, self-righteous, nga inigkakita nila sa akong mga kasaypanan, mo dayon ni sila ingon nga, o mantingali yung katinuon maluwas. Tungod manggod kay, wa man sila tintalas pagbuhat o sala nga sama sa akong giatubang. Di ba? Nakasabot ka ba sa akong bot? Di ba sabot? Sa laing pagkasulti, ang mga sala nga ilang nabuhat, mas pino. Di kayo dayag. Samtang ako dayag man. Klaro man sa gawas. And you know what I mean? Nakasabot ka ba? Hinungdan, nga nanginahanglan ko sa pagkaton sa paagi, unsaon sa pagsumpo, nining akong kapaktiyasan, o nga makasibog unta ko sa unahan sa akong espirituhanong kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga nakatunan ko ra ang gipadayag sa Biblia labot ning bahina. Bersikulo kini nga mo'y nagabukas sa sikrito unsaon sa pagsanta sa pagbuhat ko mga kapakyasan. Kining bersikuluhan nagkanayon. Kung isugid ta, sabot ang kunon ta, hinganlan ta, ang atong mga sala, ngadto sa Diyos nga mahan, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala,
ug magahinlo sa tanan natong mga kalapasan. Now, ang akong higalang pastor, mitawag ni inig rebound. Kay kuno, mura ko og usa ka bula nga nagauntol pasod og pagwa, in and out of bounds. Ang akong mga sala mo'y makapauntol pagawa sa akong pagpakig-ambitay sa Dios. Ug unya, kung ako kini silang hinganlan sa hilom ngadto sa Dios, akong isugid, muuntol na po ko ngadto sa pagpakig-ambitay sa Dios. Usahay, akong gamiton kining bersikuloha sa makadaghan sa tibuok adlaw. Gibatasan ko na ang akong paghingalan sa akong mga sala sa diha gyud na magkasala ko og di na nako hulaton nga moabot ko sa gabi sa di pa akong higda. Usahay gani akong hinganlan o isugid ang mao gihapong matang sa sala sa makadaghan sa usa ka adlaw. Apan eventually hingsugod kog tubo sa akong bag-ong kinabuhi ingon nga Kristohanon ug misugod usab kog pagsabot kung nganong nagabuhat ko niining pipila ka mga butang. Nakatunan ko ra nga ang pag-rebound mo'y sikrito nga paagi aron pagpabilin sa Espiritu Santo nga mo dumala sa akong kinabuhi o sa pagpabilin sa akong pagpakigambitay sa Dios, fellowship with God. So sa dihang magadumala ka na akong Espiritu Santo, kini nagpasabot nga di na ako'y pipila ka mga pribilehiyo. Di lamang nga makalikay ko sa pagpakasala, kundi makaampo ako sa epektibo nga pagampo. Magadawat kog tabang samtang magtuon ko sa pulong sa Dios ug makabuhat kog Dios nun nga maayong buhat kon divine good. Bisan gani kadto siya ring David. Numdum ka, migamit kadto siya sa daang pagisaad nga tumbas o equivalent sa rebound. Diha sa Salmo 32:5, kini nagkanayon, unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala ug wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo ug ipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Busa, kingsalir ba ang rebound? Pagsugid? Kaysa dihang mudangop ka ngadto sa Dios ug imong hinganlan ang imong mga sala ngadto kaniya, ang Espiritu Santo dili na masakit, dili na mapalong. Ayaw lang kabalaka kundi nimo mahinumduman ang matagsa nga imong nabuhat. Huwag bisag kinsa makabuhat niya na. Hinumdumi lang nga ang Dios nagaingon nga pasayloon kaniya gikan sa tanang mga kalapasan. Giapil na niya na kadtong mga kalapasan nga di na nimo mahinumduman. Well, di nilang una kita kuto pagkakaroon na itong ipadayon kini paghisgot ugma. Ayaw sipyat sa pagsubay ni ini. Aron imog yung makutlo ang tibuok nga unod nining atong hilisgutan bahin sa God's pardon. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining higayuna sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat. Nining among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma. Dinhining napita ron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.